Dili ra ninyo madunggan ang music sa silingan. Dili, ma'am. Okay. Dili ma'am. Okay. Thank you. Saba kay din hiyo. Lisod kay ninyo maka-work from home ta. By the way, taga-asa mo na taga-Agusan Sur. Agusan del Sur. Pwede mo chat og yes sa chat box kung taga-Agusan del Sur mo. Didiretso na ako sa akong discussion ha. Okay, si John Estoque, taga Agusan Sur. Si Yuan, si Makasil. Ahaman mo ko ano, Agusan del Sur. Napod ko diri sa Agusan del Sur karon. Problema ra batas ko anin signal, right? Okay, so i-proceed na ako ha, akong slide ha. So mo ni siya atong flow sa presentation for this afternoon. We have nagsugod na ko sa getting to know you. Next is the syllabus, course details in addition to the syllabus, and then we will start with our discussion sa chapter 1. Okay ra ta ane? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Sige, so okay, so mao ni silang taga Agusan del Sur no. Kasi nasa Bunawan, walay taga Bunawan. Taga San Franz, Ako, ma'am. si Makasil. Kapag ma'am. Kaya pala. Taga Bayugan. Walay Bayugan. Surigao City or SOR. Tagalapas ma'am. La Paz? Surigao. Malayo-layo tayo. Anyways, I hope nga next meeting kaning mga picture, kanibutangan ninyo image inyong mga nawongha, inyong mga names. Kay at least ba makabalo ko nga amo to'y nawong ni Hannah, ni Marlon, no? Christian, lami mga sila mga profile. Sunod na lang. Ayaw lang sa karon kay basig di na mo makapaminaw. Anyways, ako. By the way, introduce ako akong self, right? By the way, wala pa mo naka face-to-face sa tanan ninyo nga instructor, right? Gikan last sem? Wala pa ma'am. Ala no, kanus pa kataan ni magkita. Sige na lang. Okay, so my name is Jennifer Española sa Bugaa, basig pariente ta. Mamariente rapod ko. So, connected ko sa CSU for almost 11 years na, and I took my information technology degree for both my undergraduate and college degree and graduate studies pod. IT gihapon, no? And currently, I am pursuing a doctorate degree. Information technology related gihapon siya, pero nag-focus ko sa information systems. Muna akong specialization. Okay, what else? So, with my existence sa CSU, I was designated to different designations like na-try na nako maging program chairman, maging secretary, maging quality assurance in charge. And then sa CSU manggod kay grabe mga projects, so ma-involved gid ka as a faculty member sa mga research and development projects. And currently connected pud ko sa if you hear the Navigato TBI sa CSU. So isa ko sa mga naga-manage ana. So I hope nga kamupuhon sa NIMA, encourage pud namo mga mo join sa ato ang technology business incubator. So when we say incubator, wala nagpasabot nga para ra nas itlog or para sa mga premature nga mga babies, no? So napo tay incubator, but then ang atong gina-incubate dito are your ideas, yung mga business ideas mo na among goal. So kana lang sa siguro akong i-share, no? So along the way, mo share ako mga experiences nako unsa patong uban nako nga pwede mo share sa inyo ha. Okay, so let's proceed with our syllabus. Mo ni siya pero subject for changes pa nino as to the formatting, as to the template na ni siya mao.
So mo ni atong course code basig na nasaag paki-check sa inyong mga enrollment form. So IT 104 ta networking 1 meaning to say na networking 2. So this is a 3-unit course with 2 units lecture and then 1 laboratory. So a total of um 36 plus 54 hours mo na siya ang atong ay consume nga oras for the whole semester. And part of our syllabus is the vision mission. By the way, react lang kung choppy ko or di ko madunggan or unsa ba. No, you can wait lang nag-wild na among tao diri sa balay. Okay, again, so part of the syllabus is the university vision mission. No, so in terms of mission, wait po kay na napasok. Our vision is a globally engaged university excelling in science and technology, science, engineering, and the arts. We also have our mission, CSU endeavors to produce globally competitive and socially responsible nga mga estudyante o mga graduate no towards the sustainable and inclusive development of Caraga region and beyond. So, I usually ga-ask gid ko ani sa mga estudyante kung asa mo dinhi na belong sa vision. Kaya na ako isa ka estudyante before na papangutanan ako, asa mo diha? Asa daw ang IT? Niya na siya, ma'am, wala ang IT diha kay wala information technology, wala ko'y computer science or information technology. So, I hope makasabot mo nga na mo sa science, right? Okay, so, kani ato ang vision and mission, mga darling. This will not be accomplished or will not be realized without your support. No, dili man good kay faculty me or admin me kami ra ang maningkamot to achieve this vision and mission. Though vision murag lisod kay siya kay panlantaw man nimo siya no, pero um in our little in our own little ways na ay chance nga pwede ta makakontribute gihapon ni sa estudyante ta no. So I hope nga na-realize na ninyo na unsay kaya ninyo i-contribute sa atong school para lang ma-achieve nga maka-produce kag human capital towards sustainable development. Unsaon na to para mo excel ta in science and technology, engineering and the arts. No? So siguro sa gamay nga paagi pwede mo nga like magtarog eskwela kana siya part na no. Isa na siya nga maka-contribute sa ato ang mission which is to produce a globally and socially nga mga responsible nga mga human capital. So kamo man na siya mao na yung pinaka-target sa atong mission na nga mag-graduate mo nga responsable and then globally competitive like bisag asa mo ilabay pag human sa inyong 4-year nga degree kaya ninyo makipag-compete, okay, kay because you have the skills, you have the knowledge nga nakuha ninyo or na-acquire ninyo sa CSU. So for the rest of the parts, anyway, ako man i-upload ka muna lang basa sa uban, no? And then we will proceed to the topics nga i-tackle nato for this semester. Nata dire introduction nga i-discuss nato partly sa karon nga day. We have communicating over the internet, the OSI model and the TCP model, the internet, Ethernet and cabling. We also have routers operating system, the packet router and packets forwarding. We also have routing protocol, static, and the last is the dynamic routing. So for the sa additional niya nga discussions, kanina diri na lang tapadayon ha. By the way, in case mangita mo sa ako og di ko ninyo mahagilap mao ni ang mga links or mga profile nako no mga social media nga mga links. So napo diha akong email. Primary mo ni akong ginagamit. Oy, react mo ha kung wala na ko. Okay pa ta? Say yes. Yes. Yes, Thank ma'am. you. Yes. Okay. So daghan kay kog kuan, daghan kay kog sa ni siya social media nga accounts. Bahala na mga sa ko ninyo diha i-contact no. Okay. So, more of the course details. So, as to the description,
our IT 104 is covers topics on data communication and network models, topologies, protocols, standards, and architecture. I-cover po nato din sa discussion ang katong naagihanan ninyo sa ITE 10 and unsa pa na nga mga subjects. Basta sa basic sa IT, we have the hardware components. Of course, kailangan man na siya sa network, right? Used This is used to establish communication between different networks and analysis on the effects of different topologies, applications, and devices on network performance. So also parts sa ato ang itackle are the routing algorithm protocols, the routing tables, the router configuration. So, generally, kato akong gi-discuss nga sa description, part to siya sa network fundamentals and routing protocol sa ning CCNA. Basta Cisco ni siya. Mao ni si Cisco siya ang provider sa mga inter-networking devices sa different companies, no? Especially kaning mga dagkong companies. Basta na ay mga network nga gina-mention. So as to our schedule, kamo ni no si EG1 and FG1. I hope na walay nasaag. So kung makita ninyo, loaded kaayo ko og MTH from 8 a.m. to 5:30 p.m. No, pero wala nagpasabot nga 3 hours ang atong or pila gay na siya. Yeah, 3 hours ba? Or 1 or pila na siya, pila ka hours sa I don't know pila ta ka hours sa isa ka adlaw. 8 plus 2.5. So dili na to na i-consume nga magsige kog yaw-yaw no. So ang uban ana inyo ng mga laboratory nga activities. Okay. What else? So the course objective. Ayan. So mo ni siya atong tulo lang ka objectives ang buhaton nato for this semester. Once nabuhat na ninyo tinitanan, sure mga mapasar mo sa subject. So first, familiar with the concept of computer networking and data communication. Know the different routing configuration protocols. Duha man na sila na si static and dynamic. We also have, you need to subnet, you need to run the network and configure protocols. Again, kung mabuhat na nato na siya, kung ugma mabuhat na nimo na, ma'am, gusto na ko magpa-run og network, mag-configure protocol, o sige, walay problema. Okay, so mo ni siya akong dimension, katong CCNA, mo ni siya ang coverage niya. So our chapters or our topics are gi-compress lang nato ang 22 ka chapters. Okay, so sa SEM 1 ginatawag nato nig SEM 1 and SEM 2 sa CCNA. So natay 11 chapters for SEM 1 and then 11 chapters also for SEM 2. All in all natay 22 pero i-compress ra nato na kung nakita ninyo dito sa atong syllabus murag wala ra to nag 22 ka topics kay gipang fuse na nato tong like for instance kaning si transport physical data link part man na siya sa katong model nga gi-mention gaina. Okay, as to the materials na gamiton nato for the drivers, we have two drivers. Kaning first nga bullet mo na siya ang content kung i-install nato sa inyong laptops and desktop. Mo na siya ang content for the kaning diri nga part kaning 11 chapters sa SEM 1. Ang ikaduha pod nga bullet mao na siya ang ikaduha nga content sa kaning SEM 2. Meaning to say kung i-install nato na sa laptops and desktop nato na may makita nga mga basahonon nga mura siya naka webpage bitaw ana siya mura siya application lang gihapon nga pag next nimo na kay mabasa nga mga content. And then the third bullet mo ni ang simulator nga gamiton nato para maka-run ta og network, especially karon murag diri ra kita mag-rely kay di man ta maka face to face. Meaning to say dili ta makagunit og actual nga router gawas kung mopalit mo, but wala nato gina-recommend nga mopalit mo because pricey siya, no? Bisag switches lang mahal-mahal man gud pud siya. Okay, again, si Packet Tracer Simulator, mo ni imong gamiton or i-install para maka-explore or makadula-dula ta sa network gamit sa laptop and desktop. And if wala tay laptop o desktop, pwede na mo gamit sa Cisco Packet Tracer Mobile for Androids. I'm not sure kung mugana ni siya sa iOS, no?
Oh, wait a minute, napay mo pasok. Okay, so for actual laboratory, for actual, meaning to say face-to-face tana, kailangan tag routers, switches, cables, connectors, cutters, crimping tools, and etc. But sa simulator po, na naman ni siya tanan ng mga material. So, mag-wish na lang ta nga for the last month sa karon nga SEM, at least maka face-to-face para makagunit mo router nga tinuod, not the router nga naing antenna nga makita nato sa itong mga balay, no? Kani modem nga inyong gina-term, o mong gunay term ninyo sometimes sa pag mo ingon tag router. Pero dili pa gina siya ang katong router nga for natong mga algorithm, natong mga configuration. Limited raman na siya ang ginatawag ninyong modem. Okay, so again, by the way, mangutana ko kinsay na i-laptop sa ato tanan ba? Wala ako, ma'am. Dili tanan, ma'am. Or dili Wala tanan? ako, ma'am. Wala Okay. ko, ma'am. Ay my goodness. Ako ma'am, pero 50. Kaya ako, ma'am. Okay. Yeah, mga IT student po kanang gina-recommend gid namo nga puhon-puhon mag-invest gid mo og desktop or laptop. Desktop mas barato kaysa laptop tama. Mag-invest gid mo kay pila ikaduha pa ninyo nga semester karon. And then na pa yung mga subjects nga higher nga kailangan na jud kag naay personal nga computer. No, so, gamit po na siya sa inyohan ng capstone pohon, inyohang thesis pohon. So lisod pod sa ni cellphone lang inyong gamit pagbuhat sa inyong program, di ba? Kung Oh, kaya yes, sige ma'am. pwede ko lisod gid pero pag invest gid mo computer. Kung nana mo'y kuan, kung makaluwag-luwag, ayun. Meron, ma'am. Okay, ma'am. Mag-work ka karon gikan, ma'am. Kailangan jud kay dili pwede mag-rely ra kas kuan, uy. Lisod kayo mag-edit og Word sa cellphone kaya, di ba? Yes, So, good, ma'am. na siya. So, ako ning i-upload sa LMS or sa kung asa pwede ang link na ko mabutang, no? Okay, so mo ni siya, no, sa inyong Google Play or Play Store. Search lang ninyo si Cisco Packet Tracer. Kanang pinakauna nga magawas diha. Kana lang install. Pwede pa nila try ng uban, no? Pwede na ninyo ni i-download para maka-explore mo nga ay, ngani di ay. Mao din yung router. Pero wala nagpasabot nga kung saan ang shape sa router diha sa atong simulator maupod na para sa ni another day. So kani siya mao man ang R1 nga symbol sa simulator pero sa actual dili lingin, no, naka-rectangle na siya nga dako nga may mga ports. Ang switch naka-square lang dinhi pero sa actual sa in real world dili gid na mao yang mga shapes. Okay? So mas maayo ta nagmaka face to face na ta. Okay, ahanak ko. Sorry. Saba ko sa mong balay. Oy. By the way, wala ko na-mention na ako sa Agusan del Sur, na-mention din ako. Na ako sa Agusan del Sur because katong sa pandemic, katong lisod pa kaayo, kabantay mo, di ba ita makatabok-tabok dali-dali. So ang nahitabo, ang faculty members po, one day lang ang ilahang duty per week. And then the rest of the days, naara na sila sa balay. So ako, sa Agusan del Sur, marag dalawa mi or tatlo mi nga faculty members ang on call. Meaning to say, pwede rami mo ato sa eskwelahan kung kailangan yun. So hayahay kay mi, no? Okay, for the grading system, ni siya, we have major examination 40%, laboratory activities reports, projects, plus assignment, kuhaon ta ni sa baba, ibalhin ta ni diri sa as. Kay ang quizzes siya lang 35% nato na siya. And then class participation reporting 5%. So if you have objections, pwede na mo tingog about sa grading system, no? Kung wala, padayon ko. Pwede na po niyo i-chat, ma'am, di ko gusto nga 5% ra ang reporting or nagdoble akong report, sorry. Basta kay class participation and class recitation yung sa baba. Okay, di na ta mag-class activity kay kulangon na tas time. Skip ko na lang yan. Wala na ipangutana, guys? Excuse me, ma'am. Pwede Yes. mag-ask, ma'am. Opo. By schedule na to mag-meet at taga
Ay, di ba ma'am, Monday to Thursday atong, Yeah. ay Monday to Thursday yung schedule. Dili. Kanang nga time ma'am, mag-meet ta, kuan, schedule. Sige. Actually, last sem, nag-meet ko sa mga estudyante nako. First meeting lang din, murag nga nilang orientation and the rest of the succeeding nga mga days, nag-record na lang ko. Kaso lang, na mga issue nga nigawa sa amo ang college nga ang problema ang issue sa estudyante kay kaisa ra gyud daw nagpakita ang ilahang teacher sa ilaha and then gipasagdan na dayon sila. So gusto namo na nga mawala nga kuan ba nga issue ba nga murag na ay mga faculty members day nga dili gamit sa ilang klase on time. So ang mahitabo sa ato magkita kita bisag 10 minutes lang sa katong naka-schedule nato nga meeting no. So at least kita kuan ra asa ta MTH lang ta magkita no. So pwede nga bisag 10 minutes nga natay Q&A kung naay clarification okay ra. But for kaning chapter 1 gani for sure di ko man ni mahuman karon. So the rest nga mga topics ako na lang i-record para mo'y makita ninyo. Pero as to i-consume gyud nato ang 2.5 hours sa atong schedule dili po di nga nakadugay ha. Kuan lang kung naalay mga questions napoy days nga posible dili lang ta mag-meet like naka-record na ko ready ang recording kato na lang nyo i-view and then buhat na lang mga activities. Okay ra car? Natubag ba na ko imong question car? Okay lang, thank you ma'am. Sige, kinsa pa'y naipangutana? Ako sang i-stop ang recording for sige, padayon ta na lang ni na lang ako i-stop. Okay na, padayon ta chapter 1. Ready na mo murabag first meeting diretso dayon klase. Sige na lang, na late na ta kaayo ako kaklase atong Monday. Okay, so our first chapter talks about by the way, ang title niya is Living in a Network-Centric World. So this chapter talks about how we currently live and how we will live in the future in this network-centric world. So pila ta ka buok? 36 lang. Okay. Anyway, gi-record man nato kung di mo katong koan sa klase, pwede man ninyo ma-review ang videos. No, pero ayo pod permi nga wala mo permis klase, di ba? At least mas maayo man na makita na ko inyong mga nawong bisag wa naglihok. Okay, so this chapter 1 has wait a minute, asa naman mo nawala akong window. What's that? Okay, our chapter 1 has this objectives. So we will discuss what network is. We will describe how network affects our daily lives. Describe the functions of data networking in the human network. Identify the key components of any data network. Identify the opportunities and challenges by the converged network. And the last is unsay characteristics sa atong network or iyang network architecture anong kaya niya ma-facilitate ang mga functions nga gina-assign sa iya ha. Okay, so first question, what is networking? So ayaw na lang ninyo i-adtoan ni siyang mente.com ha. Pwede ninyo isulat na lang sa chat box kung unsay interpretation ninyo or unsa ang inyong opinion and insights about networking. Pwede rin ninyo i-chat mga guys ha. Murag keyword or pila ka mga words lang para sa inyo ha unsa ang networking. Can we do that in 1 minute? Sige, i-chat lang po ha kung kinsay na yung mga insights. Or kinsay mo volunteer mo talk about his insights about networking. Wala? O wala pa'y nag-chat. O may idea on sa networking or matawag kog isa ka ba tao, isa ka name din he. Okay, nanay nag-chat. Network is the device that it allows data sharing. Okay.
Pero ang network is not a device. Ano to si Gla. Na mga devices that allows sharing, but the network itself, later ato na i-discuss. So, according to Rina, it's the process of interacting with others, exchange information, so mga iyang mga keywords. So, we also have networking is interacting. Okay, ay unhan na. Naunhan. Okay, Rina, madam. Okay, so walay mali sa inyo mga tubag ha. Yeah, nakoy iba nga estudyante before nga pag mangutana nagikag networking ang ilahang naasa ang first nga mo come up sa ilang mind kay kadtong ay sa class wait sa kay murag nagsaba mi dire. Kaya balik ta. So pag mayong gining networking kay nasa ilang mind kay kaning kaning mga Usana, kaning mga Avon, basta kaning mga pyramiding nga mga group bitaw. So, tama po, di ba? Kay networking lang man ang sabi, hindi naman sinabi na computer networking. Okay. Sige, proceed na ko. Salamat sa inyong mga insights ha. Linking of computers, exchange of information and ideas among people. Okay. Sige. Proceed ta ha. Okay. When you say network, specific, particularly computer networks atong ginaminhan, dili itong bisag unsa nga network. Anyways, bisag unsa nga network, same ang gihapon silang definition. Nagyapon ginatawag na to nga connection, interaction, communication, sharing of information. So sa ato nga perspective, when we say network, it's a connection of two or more computers via communication channel for the purpose of sharing files and resources such as printers, scanners, CD-ROM, and other peripheral devices. So, dili lang di ay information, dili lang di ay dili lang information ang kaya nato i-transmit or kaya nato i-share, but also kaning mga resources, no, kaning mga printers, kaning other devices pod nga connected sa atong computer. Okay, so to proceed, so si network, so ang title na Living in a Network-Centric World, so ang gina-highlight man gud ani nga chapter is ilang ginapakita kung unsa tong support nga gina-offer sa networking or sa network sa atong kinabuhi, no? So sa karon man gud ana ta sa um, digital era wherein halos tanan naa na ning networking nga kung wala kay signal, even kaning wala kay TV gani murag di naka wala kay cellphone or wala kay wala kay cellphone murag di naka mabuhi murag naka mamatay na wala siya nga absent siya or nawala siya, no? So first support nga gina-offer ni network sa ato is it supports the way we live. Okay? So mangutana ko as of the moment or karon nga semana, unsa nga support ang na-offer sa inyo ni network? Kinsa ba akong pangutanon? Okay rag mangutana ko, di ra mo mahadlok, right? Kinsa si Christine Apitan. Tin, asa man ka Tin? Nara si Tenten? Kristen, kayo may yung Kristen. Na si Christine? Yes, ma'am. Hi, Tin. Yes, ma'am. Oh, ha, gwapo saktok tugawak sa imong manok. Ma'am. Tin, ano sa may support nga gi-offer ni network karong semana sa imo ha? Ma'am, ay pala otro daw, ma'am. Ano, unsay gikatabang sa networking, sa computer network, sa imuhang kinabuhi karon nga adlaw or karon nga semana? Kuan, Nabay ma'am, kanang maka-join ko sa mga klase namo. Yeah. Maka-join ko sa mga klase namo, ma'am. Okay, part gyapon na siya sa communication, right? Yeah, tama. Unsa pa? Yes, ma'am. Okay, thank you, Tin. Gisa pa gusto mo storya. Okay. So part of the support nga gina-offer ni network sa ato are kani siya. Though daghan pa kayo pwede niya i-offer ha, mga kuan lang ni siya.
Yeah, according to paano i-pronounce tong pangalan ni Mr. Alferez. Dovi, Dovi. Paano ba i-pronounce yan? Okay, so mo ni siya. Sabi niya, offers information. Ang dami namang information good, oy. No? Pero in terms of your classes, of course, gahatag siya information, no? Through Google, pwede ka maka-search og mga unsa nga mga necessary nga information nga kailangan nimo sa imong klase. So, another support no sa atong kinabuhi no daily lives nato nga gina-offer ni network isa is pwede ta mag-decide unsay suoton based lang sa current weather condition. Like na-report gahapon nga init kay kayo karon so ngano man mag-jacket ka karon. Maana ba no maka-decide na kang magingani ra ko kay init kayo karon nga adlaw. Okay, sabi ni Agnes, share ideas more easily and work more efficiently. Okay, thanks Ag. Another gin-offer ni network is find the least congested route to your destination. So murag mas gina-practice ni sa own country sa ato kay nalang man tay Google Map no. Pag makita nimo sa map nga medyo nag-red siya or nag-orange pasabot congested to siya, pasabot pasabot traffic to siyang area. So pwede nimo likayan no. Pero na yung mga app pod nga ga-offer nga oy dinhi ang pinaka best nga route towards your destination. What else? We can now check and transfer kanang cash to our banks no. So paperless na siya, dili na necessary nga madto pa ka sa over the counter or mo even dili na gani kailangan mag adto pa ka sa ATM machine kay ang imong card itself pwede na nimo siya ipambayad, di ba? Gamit ning mga apps, makabayad, makapay na kag bills and so on so forth. What else? Makadawat o makasend kag email, pwede ka maka-call gamit ang internet and all. So another, we can obtain health information and nutritional advice from experts all over the world. Now, there are applications today nga i-consult lang nimo siya no without the doctors no i-consult nimo siya nga nagsakit akong ulo unsa may i-recommend nimo nga tambal okay so nay mga ingana ng app karon kaso lang crucial siya akong gamiton nato kay basic ang recommendation niya dili gyud ay mao ang recommended nga tambal for pain sa pain nga atong gibati no mas okay pag itong naay katong physical nga consultation sa atong doctor. So even sa mga IT students nga gabuhat bitaw og kaning ilang thesis so naagyoy dako nga issue ang basta kay ang imong area kay nasa field sa health kay lisod man good basin bag makadaot na noon sa tao. Okay, what else? So kana pa siya kamo na basa sa uban. Okay, another support na gina-offer ni network is, okay, part paghihapon ni sa first na support. So we have for communication tools, natay mga popular, some lang ni sa kung ano daw nadugangan na ni siya daghan karon sa social media. We have instant messaging, we have weblogs, wikis, podcasting, and collaboration tools. So kaniyatong gibuhat karon si Google Meet is part of the collaboration tools where we can interact, we can talk online and so on and so forth. What else? So another support, ikaduhang support nga gina-offer ni network is it supports the way we learn. So parehas karon grabe nga kalit nga pag-shift nato manggod from face to an online nga kaning scam sa pag sa discussion ug sa lecture, right? So, part na ni siya sa gina-offer ni network sa ato no wala na face to face no naputay ginatawag og online nga mga instructions pareha sa atong drivers nga gipakita nako kanina sa slides no so kato siya part na to siya sa online instructional materials if makita nimo pud siya by the way na available pod online about atong content so if dili nimo siya ma-install sa imong device pwede ra ta mag-rely sa website ni Cisco. So all you need to do is to register or to sign up sa ilang website and then pwede na nimo mabasa kung unsa tong content nga gi-discuss nato para lang for clarity. So natay okay portals and collaboration tools gyapon. Napod gati tay mga e-libraries na so wala gyud problema. Napod si YouTube no. Nay ano
during sa college meeting namo na dito issue pod nga nigawas nga um mo lagi to ang gihatag daw sa teacher mga videos lang sa kuan, mga video lang sa YouTube pagigikan. So mura bag wa na sila nasabtan gikan sa teacher kay mas nakasabot sila dito sa ilang gitanaw sa YouTube nga ang speaker kay Indian, no? Mas masabtan pa daw nila tong Indian nga speaker sa YouTube kaysa sa ilang maestra. So dito na lang daw sila, no? So murag sakit kay sa among end ba nga ay mao. Di na lang dayta ani mag-discuss. Anyways, next is network supports the way we work. So we can work remotely, no, bisag naara ko sa bunawan na ay mga files or mga information nga pwede gyapon ako ma-access bisag layo ko, no, bisag remote siya. Napod tay okay nata multiple nga resources nato. Pwede po nato siya i-store bisag asa, pwede nato siya ibutang sa cloud, pwede nato ibutang sa Google Drive or sa kung unsa nga mga technology. Okay. So another support na gina-offer ni network is on the way we play. So before katong mga panahon gid namo, no, tigulang ni jud kayo. So katong sa mga parents na sa mga lola nato ang type sa ilahang pagdula kay nagit gawas, no, mangsingot gid sila sa pagdagandagan ug unsa, pero with the advent of technology, na natay mga online games, online entertainment, online travel, nga bisag wa ka travel, naka-travel gihapon ka kay nakita man nimo sa online, right? But as IT professionals, I hope kabalo mo unsa pod ang pros and cons kung magbabad ka sa online nga entertainment, right? So tamang gamit lang kay of course daghan tag makita nga mga um say tawagan ni daghan tag makita nga mga post sa Facebook nga nagka-problema sila sa health kaysa sobrang gamit sa technology, sobrang gamit sa ilang mobile phones or sa unsa na nga mga applications ang ilang ginagamit. So I hope nga kita as professionals, kita pod ang mga prime mover ba nga oy ngani dapat ang tama nga practice sa paggamit sa mga applications sa inyong phones and all. So ayaw dili ta maging model nga oy sobraan na kayo ang paggamit sa phone. Okay? Yeah. So mo man yata to lima lang to siya nga support, no? Generic supports na gina-offer ni network. We have support on the way we play, the way we work, we learn, and ay apat lang pala, the way we live. Yeah. So any questions so far? Wala naman siguro ni sila, wala naman naningon. So Oh, nan super. Thank you. Okay, pata. 4:30 ta no? Anyways. Okay, sa kani akong slides gigamit man gud ni sa physical nga kanang face-to-face class. So na question din like know the birth date of all the people inside this room. Murag pang icebreaker lang ba. So, kita as a person, daghan kayog mga problems nga na-encounter nato, and possibly, potentially, daghan pong solutions nga pwede nato i-take, right? But there are solutions nga best suited for that problem, tama? So, given this sample problem, a question man ni siya, know the birth date of all the people in this meeting. Dapat diri sa atong meet. Paminaw ninyo, yun sa pinaka-best nga strategy para in 1 minute, makuha na nimo tanan birth date sa tao sa atong meeting room. Kinsa na best nga strategy? Age. Okay? So, pag age, makuha na lang nimo birth date. Year yata, no? Mel. Isa pa. Unsaon na to? Unsaon na to nga within 1 minute makuha na nako ang birth date sa tanan or age and year ang pangayoon. But assuming na ay 500 ka tao sa isa ka meeting room, dugay gihapon dili gihapon na to kaya mahuman siya in 1 minute. 'Di ba? Google Form, it would also take time. Kay nagpa-attendance ko, sobra na 1 minute, wala man gihapon, no? Ang lista na pod, okay? So wala sayop sa inyong mga tubag ha. But
siguro na isa sa inyo nga napoy best nga strategy para within 1 minute kaya gyud nato makuha tong kadtong birthday sa tanan tao sa room. Okay? So, according sa among speaker, ako na lang po gihapoy mo answer unsay pwedeng strategy ana. Though daghan kayo ha. Robert, hatag og papel ma'am niya ipalista o. Yeah. Palista 500 ka kay palista kulangon gihapon Bert ang kuan Bert oy. Kulangon gihapon ang 1 minute Bert. Kuan So ma'am, ingani. Oh yes, kinsa man eh. Robert, ay pagsulat. ipangsulat ya. Kulang gihapon no. Pagsulat pa lang. Kuan ma'am, Ngisay. kanang taga month gani ma'am. Balik ka ng intay January niya. Kung kinsa tanan mga tao nga ng birthday of January kay dito sila. Pwede po no. Mura ma'am. Yeah. Yeah, pero sabi ng speaker namin, sa speaker man guni sa among kuan, sa among conference, nakuha na ako ni siyang activity. So ang pinaka best strategy nga gihatag niya sa amo ising ani. Dapat daw nalay someone nga mo lead sa group. Okay, assuming ha na 500 ka tao sa hall, sa room. And then gusto ang task ninyo is makuha ang tanan birth date sa tanang tao nga nasa room. So all you need to do is dapat nalay isa ka tao nga mo lead sa inyo ha, no? So ipakita niyo yung pagka-leader, tanan maguta leader pero dapat nalay mo risk na oh ako'y mag-lead karon. So naisa ka nga mo lead and then makuha sa microphone. Wait lang, birthday nimo. Oh, nangutana akong anak unsa na ng birthday. Okay. So na again, nalay isa ka people, kay someone nga mo lead and then magunit sa microphone and then mo instruct sa tanan. Assuming ha nga tanan pod maminaw sa iya no, sa kay leader man siya. And then mo instruct siya nga tanan manggawas sa room. Okay? So, with that case, kung manggawas tanan, posible na may di kadungog, ana, right? Nga problema sa communication. Okay, so naay mabilin nga mga pipila, right? So pero mo ba nang gawas na? So kadtong nabili na dayon nga isa duha, mao na to ang kuhaan nimong birthday. So nadali ang man na siya nga strategy ang resolution sa kani nga nga question based sa among speaker. Okay pud siya no. Pinawais nga strategy. Pagawas tanan para isa na lang or duha ang mabilin. Dali na lang ang pagpangayo sa birth date nila. So yun siya. Oh, okay. So, okay na ta, ginhawa sa mo. Wala man sila nagtingin. Okay. What if nagkadungog tanan, ma'am? So, katong nag-instruct na lang ang iyahan na lang birthday. Kaya siya na lang nabilin sa room. Oh, 'di ba? Okay, proceed ta para mahuman na ta. Okay, so next subtopic is what is communication? So, yun naman yung sabi nyo kanina, exchange of information. Ay sa guys, madungog din yung hugas sa plato sa akong mama. Dili ra. Okay. Dili ra. Sige, kaysa karon nagagas ang tubig, hapit na ang mga buak ang mga plato, mas maayo dira din ninyo madungog. Okay, so what is communication? According to your answers kanina, pangutanan na kung sa ang network, ningon mo nga exchange of information, interaction. So well that's communication na, right? So when we say communication, in the communication in our daily lives takes many forms and happens in many environments, tama? So there are types of communications pod, right? According sa inyong sa English ba na, no? So there are communication nga wala lay tingog, no, na mga verbal and non-verbal nga communication. Even gestures lang, even ay nga lihok lang sa imuhang mata. Nanay communication diha, nanay ma-transmit nga message diha. Only that posible lahi lang ang atong interpretation, atong iyang actions, tama? So, yan. So, kada situation sa communication has its corresponding expected behavior and style. So, parehas karon natay question. So, ni-react mo, bahalag walay tingog, basta kay ni-chat mo. And even dito mo makita, bisag expression lang sa inyuhang nawong, that's naay communication, no? Like,
nay something or nay information nga ni abot sa inyo ha, and then ang reaction nimo is katong inyong facial expression. So bahala din ako nakita, wala ako nakita. Okay, so of course when you say communication, that's exchange of information. So it's a connection between people or places. That's common. So karon, for us to have a successful nga communication, so dapat mo ni siya ang mga considerations nato. Dapat mag-establish ta og rules, no? Dapat na rules para or agreements para nga mo govern sa ato ang conversation. So kani pud siya nga mga rulings or mga protocols must be followed in order for the message to be successfully delivered and understood. Say for instance, ito wala na ko nangutana sa inyo ha kung makasabot ba mo Bisaya, Tagalog, ug English. Gi-assume na lang nako nga kabalo mo kay wa man putay foreign din hino. Okay, so okay rag mag-Bisaya ko or mag-English ko. So, marabag mo na atong rule, mo na ang protocol na to. Nga sa klase, sa online class, gamit ang Google Meet, pwede ra mag-Bisaya, pwede ra mag-chat, pwede ra mag-off cam, pwede ra mag-open cam, o depende sa inyo ha. So, mo na atong murag standard nga protocol or standard nga rule sa online class. Okay. So, among atong nga mga protocols, no, nga dapat nato i-consider are kani siya, an identified sender and receiver. So for instance, ang message nimo gamit ang message nato is I love you. Of course, kailangan nato i-define kinsa ato ang receiver ana, di ba? Dili man tanan contact sa ato ang cellphone sendan nimo I love you, kaya ang I love you nimo specific naman dito sa imong loved ones gid. Itong pinaka love nimo or sa imong parents or depende sa imong friends, dili tanan. Kay basig masendan nimo imong kaaway, right? Okay, another protocol po nga dapat i-consider nato para successful ang communication is, ayun, mag-agree mo og method of communicating, either face-to-face siya, telephone, letter, photograph, or unsa ba. And then a common language and grammar. We also have the speed and timing of delivery, and then confirmation or acknowledgement requirements. Kabantay mo before, katong uso pa ang text message, and then wala pa kayo'y Facebook, no? Di pa ta kailan yung Facebook. Kabantay mo nga every na special occasion like Christmas, Valentine's, New Year, magpa-load na gid mo in advance because basig mahutdan mo, basig di na mo ka-register during the katong day itself, ang katong sa day nga proper na kay daghan na kayo nagpa-register pod para lang maka-only text, no? So, kabantay pod mo nga during sa text ninyo na yung mga messages nga dili kaabot. I'm sure kabantay mo. Di ka ba nga naman mo nadawat akong message nga ni-send man ko. So, mo na siya ang importance sa confirmation and acknowledgement nga dapat at least mo ingon lang man ka nga okay, nadawat na ko imong message. Kay para makabalo po si sender nga, uy, na niabot day ang message sa iya ha. Okay? But then, however, mga darling, dili tanan communication bisag unsaon na tug try nga successfully ma-deliver ang message with quality, no? Dili sa tanan panahon nga ingana ang mahitabo, no? Nga naman sometimes Khalil, okay na pa mo. Okay, so sometimes dili successfully ma-transmit ang messages because of two factors. Natay ginatawag og external factors. We also have the so-called internal factors. Mo ni sila ang duha ka mga factors nganong sometimes nag-fail ang communication, walay interaction nga nahitabo, wala na establish ang communication. So in computers perspective ha, though sa ato as people, namang good po chance kay nga na, di ba? Like gitawag nimo isa ka tawo, lahi nga taong nilingi. Gitawag nimo isa ka tawo kay nagatubang na sa imo ha, pero wala gihapon siya kadungog sa imong gistorya, no? That is because na lahi-lahi nga factors. Posible tolero siya, na siya lahi nga ginauna, or possibly daot gid siya mata mo nang or wa siya kadungog sa imuha. Mo na siya nga mga factors. So in computer's perspective,
part of the external factors are the quality of pathway between the sender and the recipient. So, kung may computer network, when we say pathway, kato ng mga wires, no? Or kaning mga wireless nga mga devices. So, pag naay problema na siya nga part, naay chances nga walay communication nga mahitabo, ma-fail ang network. Another, the number of times the message has to change form. Take note nga, ang computer nato, ang digital computer nato, ang kaya lang niya sabton is the zeros and ones, right? Mo nang ang katong message nato nga gisulat nga hello classmates, nagklase na. So kana siya, mo na siya ang format nga readable sa tao. Kaso lang di na siya readable with the machines. So kailangan i-convert na siya nga message in a format nga makasabot ang digital nga device. Now what if analog ang device? Analog ang iyang mabasa. So lahi na pud to siya nga transformation sa imong message, no? So ingana siya, the number of times kadaghan-daghan siya mo change because from your device, say laptop imong gamit niya, ang laptop nimo connected sa smart nga internet service provider. So from your device, mo travel pa siya padulong dito sa smart nga tower or sa smart nga controller. From smart controller, pangitaon na pud niya asang pinakaduol nga rota padulong dito sa isa man, Facebook atong gamit no, padulong sa Facebook Philippines nga server. From Facebook Philippines nga server, ipasa na pud niya na dito sa kay Mark kung asa ang founder ka ni Facebook. So, kadaghan siya mag-change format, therefore na chances nga ma-fail ang message, hindi maabot sa katong specified nga time niya. Aside from the format no sa iyang transformation, naapoy the number of times the message has to be redirected ay connected na sa akong gi-mention gay na. Ayon, gikan sa ISP padulong sa what if ang senda nimo kay ang gamit kay kuan, globe. So dapat na pod magkasinabot na pod si smart nga tower or smart nga provider o si globe nga provider. So kana siya nga mga technicalities ang atong hisgutan ani nga klase no sa sunod nga mga chapters. So another factor nga nagdili successful ang communication, the number of other messages being transmitted simultaneously. So imagine, pila ta ka million sa Pilipinas, and then during holidays, during Christmas nga break, nag-send ka, nag-group message ka sa imong mga contact sa cellphone. Pero dili lang ikaw ang gapadala, daghan pud uban nga gusto pud nilang mao po ilang goal. So again, ay chances nga mo-fail ang message niya or di kabot sa recipient. So naka-try pod gani ko, naka-experience ko na. Nag-call ko sa isa ka number and nag-expect ko nga lalaki ang mutubag pero ang nitubag kay babae yun niya. Wala ko kaila. I'm not your daddy. Mami ko nimo. Daddy, ay mami. Gusto ko ka ng pahuman na ka. Yeah, hapit na. Kaya gusto ko Sorry guys. mag-anan. Yeah, sige later ha. Okay. Yeah, nakatry ko nga lahi ang nagtubag sa tawag. So ang nahitabo, ang end result, nag-away mi sa akong gitawagan kay nganong babae ang nitubag sa iyang cellphone. Pero di ay pag-consult na ko sa iya, wala jud din nag-ring ang iyang phone. Meaning to say na redirect siya sa lahi nga number nga mo'y nagtubag sa akong gitawagan. So ingato siya. I don't know kung naka-experience pag mo gingana. And then last nga external factor in terms of computer network or communication nga nag-fail is the amount of time allotted for successful communication. So ang atong mga mensahe during transmission no, nalang na siya 15 seconds nga time limit. Nga once dili siya moabot within that limit, ma-drop na ang message. Meaning to say, di tagid siya kaabot. Kailangan na pod ka mag-establish og connection, meaning to say, kailangan na pod ka mag-resend sa imuhang message kay para maabot siya outro. Ang problema, walay nay mga technology nga walay notification nga oy wala niabot imong message. At least kung wala tay load mo ingon man siya nga message not sent. Pero nay technology especially kaning email naman po. Pero na mga technology, na mga services over the internet nga dili siya mo notify nga wa day niabot ang imuhang call. So, one example is kani bitang manawag ka sa imong gitawagan and then magsiguro siya tutot. Another is
Unsa pa may example? Sige, later on sa night chapter specific ana, makita ninyo dito ang mga sample services. Okay, next, proceed na sa internal factors. Okay, external man to kanina. Kani siya is on the internal factors. Class excuse ha. Okay, sorry guys, kay nain nanawag guys. Okay. So, murag last topic na nato ni. I hope napa mo diha. Check ko lang. Okay, last topic. Okay, for internal factors, we have the size of the message itself. Say kung dako kayo ang imong mensahe like nag-upload ka og file nga pila 1 gig, na chances nga mag-drop na siya nga dili na siya automatically ma-upload, especially kung problemado imong signal, no? Another, ang complexity sa message, like kung naa siya naka-embed nga mga sa man na diha na daghan kag ipag-embed nga mga message didto nga dili na unnecessary naman siya. Okay, and then the importance of the message. So, ang importance sa message depende ni siya sa kada organization. Say for instance sa CSU, different dalhay-lahi siya units, na cashier's office, na admin nga office, admin nga building, na office for the researchers, na office for the faculty members. Karon, kung si YouTube o si Facebook ang ato ang hisgutan, for sure less ang importance ana dito sa cashier's office. Nga naman, do you think manginahanglan siya YouTube or manginahanglan sila Facebook para mag-compute sa amount nga gibayad sa estudyante or para magsukli sa kung pila may sukli sa estudyante? Dili, di ba? So diha, si network admin nato, pwede niya i-limit dito nga, oy, kanira, ang kadaghanon sa bandwidth ang akong ibutang sa inyo, ha, bahin-bahin na ninyo na siya. But for the researchers nga kailangan og pas-pas na signal o dako-dako nga bandwidth kay kailangan nila magtanaw og YouTube, kailangan nila mag-download og mga resources, pwede to siya butangan og highly importance nga katong nga services or nga website. So nga na lang siya. So usahay mo nang wala mo ka experience pero sa school na to, sa CSU, ang student nga part, grabe kahinay ang inyong internet connection or signal sa school. Though namoy libre per semester, I don't know kung gideduct na sa inyong tuition. Anyway, scholars man pumutanan. But then again, ang reklamo nila, hinay gid kaayo ang for student nga network. So, bright man po ang mga estudyante, daghan silang ways para mo paspas, no? Ginabypass nila ang mga restrictions. So, dili ninyo ma-experience karon kay naraman mo sa inyo ang mga balay. Okay? So far, questions. Murag diha lang sa tatanan niya, tama niya. Ang succeeding nga mga topics, ako na lang ning i-record para anytime pwede ninyo siya i-view para mag-quiz na lang the next meeting. Okay ra na siya. Questions, guys? Wala sila nangingog. Hello, Al. Hannah. Okay, raw, walay questions? Before ta mo end. ma'am. Yan so far. O sige, pero mo question gid gyapon ko. Kinsa man akong tawagon. Ay lang man kahadlok ha. Okay ra lagi na. Okay ra lagi mali ang tubag. Tama ra gyapon na. Kinsa man be? Man si Jerry nga gwapa. Jerry, si Jerry. Babae si Jerry. Jerry Rose, okay. Combination ni sa iyang mama o papa iyang name. No, tama Rose. Sige Rose, so far Rose, how do you find the discussion or the topics nga posible i-discuss nato sunod? Pabinaw ni mo, maglisod ta or sayon ra? Sayang do, ma'am. Sayon ra ang first chapter. Sayon ra. How about katong mga terms nga akong gi-mention gay na katong na mga na to, naamang good sa kuan ang lisod nga mga terms. Nasa syllabus. Nakita niyo. Okay. How about kani exterior gateway protocol? Wala pa ninyo na nasugatan gyud, I'm sure. So I hope nga i-love ninyo ni nga subject.
Kay usahay ganahan ka sa topic, usahay maglagot pud ka sa topic, usahay sayon kayo na pay part nga medyo maglibog ka. Okay, how about the others? Paminaw ninyo, ma'am, sa makaya ra nato ni nga subject. Kaya ako ni ma'am. Ma'am, Kaya na lang, ma'am. Kaya na lang. Oh, syempre kaya Sana ko ulit. ninyo. Kayahan para sa Ah. future. Kayahan para sa future. Yeah. Bitaw gay nang buntag na inangutana unsaon daw nato ning actual nga configuration nga wala man daw face to face, no? Like unsaon nato ang peer to peer nga connection, like mabuhat kag kaning cable bitaw. Unya i-test nimo, i-try nimo kung mugana ba kung i-connect nimo sa isa ka laptop ug sa isa ka laptop mag-connect ba sila, may enable ba ang transfer of or sharing or transfer of file. So moto akong gitubag sa ilaha nga mag-hope lang kita nga maka face to face sabi before mo end ang semester, but if not dito ra kita mag-rely sa simulation, no? And then kato mangita lang magpakita lang mog proof nga kamo gyud ang nag-simulate, no? Kamo gyud ang nag-connect sa katong computer nga symbol to a router nga symbol and so on and so forth. Anyways, ato nang i-discuss sunod nga mga meetings. According to Hannah, wala man sayon nga subject, ma'am, oy, normal ra gyud. Yes, oy, normal ra gyud. Okay, sige. So, sige, mo end na gyud ta pero na ako'y last nga question lang. I don't know kinsay mo address. Okay. Unsay mga takeaways? Mo ang question ha, unsay takeaway or takeaways nga takeaways nimo sa atong first meeting nga dili nimo malimtan ugma og madala nimo hangtod sa hangtod. Kana nga question. Eman, unsay learning nga nakuha nimo karon ana na lang. Nga di nimo malimtan ugma og sunod pa nga mga adlaw. Networking is a sharing of data. Okay, thank you Al. Sharing more, sharing sharing of data, ang networking. Okay. Kinsa pa si Eman akong gitawag. Napa ba si Eman? Natulog na siguro si Eman. Okay, kinsa pa mo share, Pips, guys? Okay, para i-end na to ang call. Ang meeting di ay. The use of communication, ma'am. Okay, the use of communication. Okay, unsa pa? So, may takeaway. Sa may use of communication. Kinsa pa natabag? Ang sa networking, ma'am. Clarence. Through Okay. through internet. Okay. Ang usage sa communication by the use of internet. Yes, ma'am. Mao na Okay. akong dili malimtan. Okay, si kinsa pa. O guys, ay sa magchika sa taba. Nasa among TV karon nga si Derek ug si Ellen ug si Elias kay happy family na. Tinood ni siya nga chika. Uy, mga tanak, ma'am. Si Derek, Sige, si Derek, flex sa IG, ma'am. si Derek Ramsey na po iya, ha? Nood na, ma'am. Kasad, oy. Ma'am, the one. Kadaot daw sa sabungan si John Lloyd, ma'am. Na ba? Dagay Sige. na one. Na, biya na, gyapon ni Ramsey si Kuanoy. Pastilan O, ma'am, bayot pa na, ma'am. Derek, oy. Na, ningon kasi, ma'am. Tawag daw ko nun niya si Kuan, si Ellen. Ay, ginawa ko recorded mo, Daily. Stop recording sa nako, ha?